Majong adlaw ng tanan. Welcome back again sa mong channel. Karon guys, kami Aliana ang mag-uban. Banha pandag, iwagan baka. Si ako say maghatod ni Aliana ron guys kay si Mama Ali ug si Kuya Ray ito ay gilakaw importante inja si ana at Ate Ali pod muadto sila tagbilaran inja kay magpa-check up. Sila kauban ni Praminja. Karon guys, kasi maghatod nimo. Ako'y maghatid na Aliana alas 9:30 diyang klase, mo gawas alas 11. So, doon na po na. Kami mag-uban sa una, magod sa dikir ni siya, ako mag-hatid kami sa nanay. Karon guys, ang pagapahan, bakluan, kaya rong di ilipad ang buhok sa, di ilipad ang buhok sa hangin. Kaysa na sa gambot di kaysa. September man ta. Barag ba ko ang supply pangita na to, Tuas TV. Ay magpugang ta, anong di tayo lipad swakwak. You put the blue back in the sky. Pukon, pukong. Magbinigatan dito sa eskwelahan ha? Snack, hindi na kanan o mga anong dungan mo ka sa mong classmate. Naka-amigo dahi. Kaya amigo si mong eskwela. Kaila kasi mong mamwa. Pero pa ko kaila, kay first time na ba na magatad ni mo? Nandun tayo sa... So, tangkangan imong tali ha. Duso nang itang bilbil dani. Dagbihon. Sa marong iring ay. Pang-uwagan mag iring. Uwagag iring day. Iwagag iring. Dito bang nila? Gwapa na ba? Gwapa na. May nga na tayo mong buhok kada adlaw. Jarapod guys, kay magwat pa mis oras pa may alas 9:30. Love you tayo sa... Love you. Kaya inambong dugan na rin nila. Agad daot manay. Daot dun. Pero Pero orang dagka inambong na ni mo nila ang bukhara ka inambong na. inambong. Parang ka mantek ko sa maluto na. Bekas-bekas mo. Ora magpaw. Mo na gini ako na rin ako ng aplikasyon ganda maluto. Hello guys! Sumanam ko nagatid ni Aliana. So di ako dari sa ibabaw guys. Katong na imong gibayaran nagtubig. Palit mig Indian mango. Ta daghay bunga. Taga magsaka. Garaag mo saka. Mag-sheeds man. Mahug bitaw na. Nice ilang ko dia. Okay na ka saka. Tsa graa. Nanapad. Hugot na pag ang mga amaw. Mura pag tinuli. Hala, rin naghanag bunga tidlong. Ha? Guys. Zara kayo mag-picture ko. Dahil na miss bye guys. Pero boy bayan na 30. Dahil nagamang manggang arang lami. Indian mango. Prito buwan. Ano ba? Lamaw na. Nadala na. Kari sa ako. Carlan, gitagliti. Lami ani long, tilaw ilong. Mag-update na ba? Karera mangga.
Ikaw pa nagliti. Nanggahi na nay. Hmm? Nanggahi na. Nagayaan. Nga. Ang hindi mo karoon na. Bugnis Janet ug si Tol. Kasama niya muna. Si Janet man to ang pangamras. Gan si Tol kay Jamas Mimong. Tadyo man sa tuhol ko, yung skurtol mo kaya. Paro ako ng Mimong. Natadyo man nagignaw, ko yung mukha ko kaya, kaya lain yung laki mahirap manakit o baji. Piso sa mimong. Piso din. Kung beto na yung laki manakit o baji. Suma, anong ko ama. Kaya nga hindi kami masakit tanay. Hindi yung mga parehang ng laki. May mga tadyo nga. Depende na sa kuwan. Kami masakitan di ay graan din alom yun. Kuyaw alom. Para man igsuwa nga naman dito ka rin buhok. Nila. Hiling nga. Maginang bata nga. Tapos laki. Tapos laki. Kaya din po mas maribok sa ako na katong pagpa-opera ng matang alas ito nakita mo nito. Ilina pa na pag Manila ron. Tapos 4 ng karga. Oh, yun. Harap yung tatay lagi. Patay ito agad ito bakay. Di na magsig-hubog-hubog. Sige, ubabag yung mga kabayas na chikabog. Sige, di na tayo. Nanabijil. Na ako ang liling-luning kaya mahalo ko kami isa sakit na. Libang na lang, hatid ka. Ba, pa-drive sa kung tulot-lot. Naman din ako lang. Nanawa na. Baka. Nana? Alas 12 man ka. Alas 11 naman. Alas 12 na doon na si Bahan. Awa po ko yung tulot-lot. Mahatid. Akaw na may mauban. Buang. Parang ganyan. Ang chiron? Wow. Saan mo, ipagpakan ka dan? Uy! Grabe pakpak. Tulura ka buo. As lamlam. Laminig ni Asi. Yung sa kong tubig. Yung swimming sa kada ni. Kungsoy? Batang idis. Kaya ko na nga sige mo na sa kasaka na sa una dahil dyan, iinom sila. Barkada mo to sila sa Kato, naghimo sa habuga na sila, bawas naman itong luha. Hello guys, gikan day ko nakatugog kay aron kasugag uwan dari. Basa na tong motor sa kalsada. Aron kasugag uwan dari guys, aron lami aman nakatugog ko alas 12 ko natugog na mata ko alas 3. Wala ko ikatugog din sa gabi eh. Tubig-tubigan ag mga basak. Sa dari des ubos guys da. Ug gatos likod sa bay, nagpaguna si nanay kay labong naman. Lamias tangkong alarang daga nagtangkong. Manangkong ko dani ugma, lami man kuning tangkong guys, adubuhon. Nja kuan. Butangag karni. Naglami adubuhon na butangag karni. Are ko nagsuroy-suroy kay tanaw ko sapa og yung baha bawa ra man day pud ka baha. Ug mobaha ag dari guys kay agamang tubig kay malubog. Mao nang di mi mo inom og sa gripo kay ugaw. Mineral na gajud mi. Magpundo mig mineral upat ay unom kagalon. Daga kuan mi magpa-deliver. Pa-deliver may bag og ganiha. Nanag-om na pud na. Ay nangit-ngit. Kawano na pud. Kami raday dari nabilin kay sila Ate Ali tuwa na sa Tagbilaran. Pero ato pa to sila maribuhok guys kay ato sila matug kay ugma man pohon ilang check up. Kuan lagi ka ng daghay mga pagsuway ning abot sa muang pamilya na may mga sakit nga aganak po niya tit Robero na hospital po si Cristel si Tiri bago pa po na gawa na post hospital si sana at ali na napay pamati si jang ko na si Jay paras kang poraming sakit itong toxic pa itong agwitir
Anang daghay mga pagsuway nga niabot sa mo ang pamilya. Ampo na ramas Ginoo. So guys, hapon naman dating upload naman ano pa signal there is bike and hot load ag wifi. Kuan, mag-upload ko sa babaw sa sugon kong nanay papalit og mantika for tomorrow kay naa may kalingawas mo ang basketballan. Diya guys, maura na yung vlog rong adlaw. Salamat sa inyong pagtanaw o God bless na tong tanan. Bye guys. Thank you for watching.